Hi everyone, this is Makeup by Alex Jordan. And for today, nako mag-makeup taog ko an party look. So, first ani day kay mo start ko sa akong eyes. Ang kanina aura day kay mo party ra day, magjiga-jiga, magpabuntis or di ba? So, maura na ako machika girl. Malingaw-lingaw na girl. If na kay madungog na background, day naradyo ko sa akong sala day. Para vega na ang aura girl. Mitra kag ko anday any concealer or primer girl mo focus ba ni siya wow kani Urban Decay girl mo vega siya de pang long lasting ni siya de mo attend kag party magpajiga-jiga makig-meet up og afam 24/7 ana ra guna di baday. So akong eyeshadow gamiton day kay pinaka vega sa tanan girl haning Huda Beauty girl. So, akong gamito na color de kay kaning red. Kaning red girl. Pwede siya ibutang diri sa mga area. Di ba? Sipa na kaayo girl. Dali ra kay kumuhuman ani day. Same side sa eyes. Sa pikas. Char. Manikwa de ka ani na color. Kani siya day. Sipa kay ni day super. Mara siya i-blend og simong crease para sipa na girl. I-blend na dyan mo siya todo girl kay para sipa na dyan kay ang yahang pigmentation, yahang payoff. Mara na ako masases. Heart Cheetos. Kano itong chichirya day. Kaya gamit na kaani na color brown day. Ibutang na niya sa kaning outer layer. Ambot bitaw day. Basta kaning diri gani girl. Wadyo ko kay sa description ana day out layer ba ni tawag ani diri girl. Para smoky eyes ang labanan day. So, kung man mo blend sa tanan day, gamit kay mong eyeliner. Imong eyeliner, imong pina Ariana Grande day. Maka-adog attraction, makadodohan na sila na makeup lagi kay ni siya. Lucky ba ni siya, babae? Bitaw, masobrahan og makeup, may muaan, biya ka na, lucky ba ni siya, babae, di ba? So, bahala na sila, girl. Dapat enjoy ra kasi mo self, di ba, girl? Basta mo ra siya i-cut eyes, sis. Lagi? Sila? Kanunong ka to na. So, kung man mo og eyeliner, kung aday kag pilo ka na imong pinakakusgan sa tananday, kanang itong maka-catfish na ang isa ka to magduha-duha jud siya na lucky ba jud ni siya or babay. Pero ako mabaw-an biya dayon ko kay istorya biya ko. If di ko mustorya day aw mysterious, kung andyan na siya tawagan na confusing sa tawagan na or confusing. Dahan jud ka na. Gwapa lagi ni siya pero kabaw na gani ka na third gender ka day ay lang jug storya day be quiet be mysterious be kanang wala lang display ana lang okay sa storya ka day wala na day imbis makascore ta ka day game over kag mga pilo ka girl mga pinakakusgan sa tanan ambot day asa ni nako napalit tay alam pangutana asa na day wa jud ko kay baw girl yung ra i-curl imong lashes up to Jesus day. Hani if mo mascara gani ka day ay jud siya luluwa day. Kanang tong nanahon siya day. Ay jud luluwa ang mascara day kay dali kay na mauga. As in, di ko ganahan anak girl. And I don't do that. Char. Do, labo na kay mata sis. Gamit kag aloe vera gel. Mo-focus ba ni? Mo-focus ba? Gamit kag Jojo Aloe para dili kami mo jajamon. Asa yun na Jojo Aloe sa Face Shop. Sa face shop day para smooth tagay imo makeup day. Dili ingon tsaka. Gamit pa kag aloe vera. Jojo Aloe. Para mandi ka ma-jajamon. Ataya jud ano eh. Mama naman siya says. Na-jijimon sila yung anak. Jijimon day yung bilat day. Nakatawa na lang kuda. Jijimon yung bilat day. Nakatawa kasi jijimon yung bilat. Wow! Kaya yung show. So, gamit kag foundation na pinaka
Dahil mo focus ba ni Jenny? Do, ni focus jud siya dahil. Makamingaw lagi ginani sis. As in, kani siya dahil kay sana yung Estee Lauder na double wear foundation. Party proof, sweat proof, pero gamay lang siya ibutang sis. Kaya if daghanan din, mura na kag bayot buang. Bayot buang pa jud dahil. So, emara siya i-shake. Sakita sa danaw eh. Gamay ra jud siya ibutang sis. If madaghanin mo kay mukuan mo good siya day kana init ba kana uban ang mag-party ka di ba day man imo ra siya i-blend og foundation brush by Morphe use code borikat di ay if madaghan ako day kay samok na kay day ko ganahan ana ako gituo kong lingon day di ba mora na akong coverage I need. Mora na siya day, di jud ko mabutang na daghan jud kayo, kita jud kato ha. Promise. Mo ni tawag na party proof na dili kayo ingon baga imong pamati sis. Same ra gyapon day, imo ra jud siya naon day. Pakituon jud ta mo day, unsa ka siya powerful. Di mo ni ma-focus eh. Basta gamay ra kay na day. Maimo ra siya ana diri day. Di ba? Di jud na siya one pump day. Hindot biya siya day. Gamay ra biya na akong gibutang. After sa imong foundation, mag-concealer jud ka day. Butang ra jud ni siya sa mga eye bags dapit. So kani akong gamit kay tong L'Oreal. Basta tong L'Oreal day man in the shade cashew. Cashew day. Shade na ko sa Estee Lauder kay Rattan. So mo na siya. And si 40 na ang kuan na shade. May mura siya butang diri. Maura na sis, that's all you need. Ay jud pagbutang og kanang pinabitiguro maabot diri ayo jud day. Baho na noon. Magkiki is real girl. Mo na ayaw na jud day. Depende sa weather, pero if hamis na gani ka like me, thank you to Beauty Central. Char! Langan og coverage. Eyebags na lang kay murag mahal ang surgery ang eyebags girl. Nilaag sinul pero isimba-simba. Pwede din no. Common mo kung blend si mong concealer gamit kag powder kana mga loose powder dai the OG di na ako mag-bake sis kay mag-bake ka din kay makatiguang dai mag-bake ra if oily skin pero if masobra og bake mo cakey na mong good siya dai mo siya KKF dai i-setter jud nimo siya dai dili siya nimo i-bake so ako no sa ako man i-bake dai kay naman ni siya mga something underneath. So, ako man nimog bake si mohang dili bake, set si mo makeup kuan, mag-eyebrow ra ka day man. Mobalik ra ko sa akong kilay day kay kapoy kay mag-video mangilay day man taas pa jud kaayo. So, anyways, I will be right back. Char. So, after 48 years, kuman na kasi mong kilay, gamit kag mga face powder para i-powder sa mga area na kanang itong angay dugay sa man mo oil up. Kay if mula gani ka day should magdag makeup dapat ang sud sa bag ni kay jugar kwarta cellphone power bank dildo ana girl condoms be safe char it's 2020 for sure wala ni tan-aw na kog 12 years old if naa magani aw now you know ay jud ipak jud may kanang ana jud ba ayo jud day kay Kiki is real man kaning MAC na powder foundation ni siya dili ni siya press powder pero nakanindot ang MAC like it gives you nice coverage and kanang ito yung longevity sa yung oil whatever man last nako na powder kay kaning butey dito siya makita it would focus ano na to pinabiti guru Vega ra siya day mamora ni ako all over powder butang nako diri sa liog na noon kanin diri sa cheeks kanang out perimeter sa face so mora na imong powder gamit kag contour dapat nimo i-maleficent imong aura maleficent girl sculpture whatever sa imong mga jawline gamit ra kag brush na MAC hilason di ba kuma nimo og contour gamit ka og bronzer para i-warm up imong face para na siya extra powder gani sis para labanay na jud day para wala siya
hulasay na jud siya ba, din jud siya mohulas dai. So gamit kag bronzer sa Sephora ni girl, my favorite. Dako kay ni siya sis, kuha ra kag mga brush na sa Morphe. Na nasa ni number de whatever. Siya ka ng face powder ni mo ba, pero vega good siya. Manaday 2 years ago. Sa nose dahil dapat yun siya i-contour very light lang maski na nananay something underneath sa nose, maski na obvious na dapat give some love, pero dili na ko sobraan. Mura siya kuan lang ba ka ng color good di jud ingon i-define kay define na siya daan. Favorite na blush on, focus ba ni siya day kani for you too day, per cream blush ba ni siya day. Cream blush man kani siya, pwede na siya underneath sa to mga powder kuha kag mga brush or whatever. Pwede ra sa mag drunk blush, pero dili gi ka luspad sis. Kag highlight, my favorite, this is the All Darling, di ba, reflective kay Morog Samin by MAC. So sipa sa ni siya sis, as in favorite ni nako na highlight forever and ever, amen. Maura na siya sis, di ko kigura ng blinding kayo, dapat mura ka gisingot ko no hay kay gibiga, charot. Kani ibutan na to sa lower lash line para intense smoky eyes, di ba? So kuha ta ni na color kani siya day. Mura siya butang diri sa lower lash line sis. Gamit ra kani mer kani siya na gold. Di siya gold ha, mer coppery gold sa desert dust. 1 2 3 4 5. Lower lash line na mascara para vega na siya mong mata girl. Ready na jud sis. Si kani pisa lang jud kay if ever makigtagay ka day maisar ba nakabaso day, what ew culture. Char. Tsaka na jud sis. Magi mana na ta din nakita pa siya ang microphone sa on jud nato siya day. So na tong aura sis, imura na ikuan imong buhok. Tong party na aura. Off shoulder biya ni siya, so dili ako kay mura ko gahubo sis. Mag-vlog ka ko after anino magkuan ko ba, mag-vlog, what's it feels like mulaag na naka-juke up gyapon. Mura ni ang look for now. Ambot lang say now nako comment and throughout the night. Chat. Asa ko isulti. Have fun. Mag-vlog ko ani about sige now nako no. Chat. And mura na akong aura sis. Like, so mura na akong sulti. If di ko ka outro day, mura na akong masulti na. Hope you guys enjoy sa tutorial na hot Cheetos. Hot Cheetos. Kay gayelo man ang mata kay puwa. Na siya sis. Pit Senior. Feel ako dugay pa niya ma-upload day. Pero Pit Senior lagi hapon. And always remember, if ever naka-happy ending ka, always remember, Santo Niño is watching. May ta makaplay ko vlog. Gamay-gamay lang. Char. Bita ba alas 5? Panglaag na biya tabayat. Shit. Virgin ka, girl? More nice ang Diba? Sige na sa chika-chika. Hambot. lahat yato ko gabiki. At least, Sa inyo ha? Sa ila ha? Wala guru ko eh. wapa kay ka rin. Sakay na kag-chik. Parewa kayo nung daw. Di ko naman pintalan dahil. Wapa kay hapon, diba? True. Hello. Diba na kag-tao dahil? Scary. Char. Napintalan dyan ko dahil. Sa mga. Wala rin. Estee Lauder is the best. Di mo Naglakaw ra dyan dahil. Padong sa laganan sa blurry.